Wagod nakaplete in town. Silan. Anong naman ko yung mga pasayro nga dili kabalo maguna-una ba? Dapat yun unta gikan sa balay. Andam mo yung tag sinsilyo dili mo sakay kung buhay sinsilyo nya ingkod ra bagod largo. Dapat ang kuan man gud ana ang sakto man gud anang musakay ka nga dako ang imong kwarta. Ang sakto gid nga tao ana moana gud nga ya musakay kuya unya 1,000 na ba nga akong kwarta ya naana kay sinsilyo aniya ana ba pag mubaliban ang driver walay sinsilyo dili na lang musakay dili kay muingkod ra largo magpahilom-hilom ra unya pag abot na didto moana dayon nga 1,000 na ba ni akong kwarta ya na kay sinsilyo unya akong giingnan nga galing na kay kakuhaan diya sa inyong balay lang kay magwatra ko wala kay layo pa daw ilang balay sudlo nun tus paita arang layo agikan diri syudad padung dito sa eskwelahan sa Duungan dapat yun taba maluoyin taon mo sa mga kwan sa mga tricycle driver wag yun taon nakaplete resort po wa man gud siya muna o kunya wa man po siya magpa-sinsilyo gaingkod raman siya gapatanga raman siya sa ingkulanan iyang idono sa ako ang bot pasabot niya nga ako pa'y mukuha atong 1,000 magpasinsilyo na akong iuna ako magpanikamot atong sinsilyo tong 1,000 na aptan ko hapon ato adi siya masinsilyoan na kasakaran mga tao karon basta dinagko lang nga kwarta kaya dili man sila basta-basta magsinsilyoan ang mga tag 1,000 kay galigpik tantong kuan na noon tantong kaluoy na hinuon nila sa tao ilang isinsilyoan na napiki na hinuon o nang ang uban dili sila basta-basta magsinsilyoan ng tag 1,000 okay lang ka ng 20 kay pananglitan mapiki anang 20 dali naman ang tao ng 20 nya ka ng 1,000 walang ang resulta ginin taon wagod ipaplite ako na lang giingnan nga na kay cellphone lang picture na lang follow na lang ka lang ako na lang yung giingnan walang hangyo unta ko sa mga tanan mga pasayro unta nga kumahimo musakay magandam yung plite kunya dili sa bayan og minaro ba nga kay galing naamang ko'y pasayro nga kuan naay pasayro ba nga naanad na kapila na ko nakaagi unana iyang 1,000 parisan og 4 5 pag abot mo ana dahil panana dahil siya nga alakadong wa man dahil ko sinsilyo dong 4 ra man ang akong andong 4 ra man ang akong sinsilyo na kay sinsilyo aning 1,000 dong so mo ana ba ya kapila magdali kay na yung mga pasayro hapit na malit so dawato na lang gini mo ang 4 pesos. So ingon ana ba nya kung pananglitan magali nga planado ang imong kuan permente na nimo gibuhat sa mga driver. So dili man pud luoy ang tricycle driver ana. Kay og tricycle driver lang pud nga naglikay na sa dili maayo mga buhat. Tabangan na mga bulan sa Ginoo nga mas triple pang kuan sa iya masuklian na ba nabot sa unahan matagaan og pakyaw. Pero ang luoy ikaw nga nagsigig pang limbong. Labi na planado na nimo permente na nimo ginabuhat nga na kay 4 pesos diha 4 pesos pakiton lang nimo 500 ang driver dong 500 man ang akong kwandong na kay sinsilyo dong 3 ra man kun ni dong 4 ra man kun ang akong sinsilyo dong so ingon ana ba permente na niya ginabuhat so nya musumbalik ra ba dagan sayang paningabuhi taga mga problema mga anak mga sakit maputbol sa trabaho kay di man maayo ang iyang kuan di maayo ang iyang gibuhat na to sa iyang isikataw sige na panglimbong nakatawa siya kay iyang paminaw niya nga way nakabalo sa iyang diskarte pero ang